Hello guys, majong adlaw sa tanan. Mapay pag-abot ho guys. Kanang itag sapi. Naman ko'y bahaw, kapihan, na ay tuna, giinit, bites na. Karabing kutasa. Tara guys, naunda guys. Kapi, bahaw o tuna, giinit. Bites na ni. Nakalugsom. Century tuna. With lemon, calamansi. Di na matabang. Kaon na ta. Paniod to guys, paniod to. May pag-uli. Kay di mo niod to. Sakit ray ato. Okay. Kaon ta guys. Kutas ni mangita kwarta. Chudlalim. Tugnaw pang panahon. Grabe. Oy guys. Grabe ang dalias panahon. February 1 na. Dali raman. Hapit na po Pasko. Jesus kinuko. Sino naman? Time to eat na. Dali aras panahon, no? Kapoy baklay. Wapuhon strike. O baklay na po taan eh. Sige rag strike. Sige rag welga. Ganyan ang buhay. Wilga. Politiko. Dami dyan magsudan guys. Mura na pag naputas ato isda. Bahalag sinurog lata. Basta kay isda. Ito lang mga atinidoron kay kiniragigan na trabaho. Kapo yung mga hunaw. Di na matabang kada adlaw pan. Hindi tayo dito tijan luto. Pati kusog di way luto. Anang kaon dyan guys kay di lalim. Medyo ganit guys kay kikuha na gamong basura. Mga kabinet, mga sana diha basta mga kahoy, mga furniture ba giguba, mangilabay. Kuha na. Luag-luag na gamay ning among pinayanan. Sunod na po, kanina pong uban ipang labay. Dali na sila makalabay sila mga gamit. Pero kita dito ta makapalit o ilabay. Doo pa lamang Pilipinas kay yun na ipadas Pinas. Wala. Ang panahon na guys, tugnaw. Huwag mga tao. Huwag mong gawas tungkol sa katugnaw.
Dali ra po ang makasakit ning tugnaw. Nang mag-amping jud. Magputos gajud. Kaya ron di masakit. Lisod magkasakit. Wara ba'y manghihilot are. Kaya magahilot-hilot. Ampingan jud atong lawas. So, di lalim magasakit ta. Huwag masampit. Muna tani ang sudan kape og tuna og bahaw. Mabahaw tawa na time idong agay kutas na jamo. Kini magabaklay tag tugnaw. O, dinhira ko tabahong vlog today, February 1, guys. O, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog. O, shout out ko sa akong mga pamilya dito sa Bohol. O, maadong adlaw kaninyong tanan. Di naman ako tagsa-tagsa o mention, kaya di naman ma-mention tanan. Basta, bye-bye guys. Salamat. Thank you all to subscribe my vlog. Bye-bye. Kaon sa kutiwas.